winds sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manang sa kanin. Mga igsoon, niining unang Biyernes sa buwan sa Hulyo ato na sang gisaulog ang atong monthly nga devotional mass in honor of the Sacred Heart of Jesus. Lingay mong tupad na gusto kang dunay Sacred Heart, matan akon, or evil heart. Daghan karon sa atong katilingban nawa na mahimong balaan, dili na balaan ang ilang mga kasing-kasing, mga yawan ona. Way siguro apil paning nagwali. Mao nang atong iampo nga magpatalinghog unta kita o musunod niining balaang kasing-kasing ni Jesus o ni Maria. O giampo sab nato ang ato mga leaders sa atong nasod o sa kalibutan nga ang ila untang kasing-kasing mahimong mahigugmaon aron mahunong na ning mga away, labi na gining gubat, kamatay o kining kalisod na atong giatubang karon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod usab na kauswagan sa ilang kinabuhi. Aron maandam tas pagsaulog niining misa ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himuang nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma, aron kun mahisama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Namatay si Sara sa usa ka gatos o kawhaag pito ang iyang panuigon. Didto siya mamatay sa Hebron sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sara. Unya mibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa o giingnan niya ang mga hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi, baligyai ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sara sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga hitihanon. Tigulang nakaayo si Abraham niining panahona o gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang labing tigulang niyang sulugoon nga maoy iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan.
Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa, ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasod ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apa nangutana ang sulugoon? Kun ang babay dili muuban kanako nganhining yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gikanan? Mitubag si Abraham, ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente, ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga mag-una kanimo aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babay dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na ni ining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtua didto ang akong anak. Niining higayuna, si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negev, nahiadto sa kamingawan sa Biir Lahai Roe. Usa ni anak kahapon, misuroy siya sa kaumahan, ug nakakita siyag mga kamelyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac, ug nanaog siya sa iyang kamelyo, ug nangutana sa sulugoon, kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busa gikuha ni Rebecca ang iyang kupo, o gitabuna niya ang iyang naong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac si Rebecca ngadto sa iyang tulda nga gipuy-an ni Sara nga iyang inahan, ug si Rebecca gipangasawa niya. Nahigugma si Isaac kang Rebecca, ug si Rebecca maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo, o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, o Ginoo, diha sa imong pagpalabi
sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, upaghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Alleluia, alleluia. Kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis og mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Pariseo og miingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, "Ang mga tawo nga way sakit wa magkinahanglag doktor kundili ang mga masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dito ko sa Amerika atong June 2 hangtod July 2 ko nauli diri. Ang kasagaran gid ditong mga Pilipinos, ang ilang mga kinabuhi kung atong tan-awon sa gawas, labi na gid sa financial aspect, makaingon gid kang dili gid sila mga makaluluoy. Ngano man tungod kay dagko kay silag balay, nindot kay silag mga sakyanan, yano-yano ra na nilang paliton ka na mga Lexus, mga Mercedes-Benz, mga Tesla. Nga ba? Naabataan na dire? Wag ko kitang nagparking diya sa atong gas. Lisod kita sa multicab si kanan. So nindot kay sila to kinabuhi. Pero sa sige na namong istorya-istorya, doon na sa imo tumaw nga mga makaingon sa tang
Doon na say aspeto di ay nga matawag nato sila makaluluoy. Una, siging gukod anang ilang mga bills. Matod pa nila, ang usagyos makapadasig namo diri pader nga makatrabaho gimi kanunay bisag tiguang na 70 na usay 80 pa mo trabaho gyapon tungod gyud kuno ang ilang vitamins gitawag og bills. Vitamin bills. Ana. Ingon siya doon na, ingon sa itong usa, napay lain pa dir, kanang gitawag og si Judith. Siya. Siya makapa-inspire sana si Judith. Abi na ko, kisa man Judith, siya, Judith ba? Judith yapos bills. Looy sa day sila, ang kasing-kasing ni Jesus, nahimog yung balaan, kay nakasintro siya sa mga taong makaluluoy. Niyag dunay duha ka klase sa taong makaluluoy, pilion niya kadtong labing makaluluoy. Mao iyang unahon. Bisa atong katilingban kinsa may makaluluoy, butang nato pulos pobre niya ang usa makasasala, ang usa buutan, kinsay mas makaluluoy nilang duha? Ha? Makaluluoy gyud ang makasasala kay impiernohonon man na arang-arang tong usa gaantos pero padung man tos langit karing usa padung ginis impierno sa mga kusog mo simba liktor butang talang niya ang usa prostitute kinsay mas makaluluoy ana ba babae sila pulos ang usa liktor siging simba ang usa prostitute way simba kinsay mas makaluluoy ang prostitute. Kung kamoy pare, kinsa man aning duha ka babae ang imong atimanon, ang liktor o ang prostitute? Kung kamoy pare ba? Uy, tubag. Karing prostitute. Mo na ayaw mo kahibong kung si Padre Siano magsigig kuyog-kuyog sa prostitute. Uy, mapuno sa libak. Mauna si Jesus mikuyog ni Mateo nga usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag makasasala, public sinner. Nya ni kaon pa gyud sus kakita siguro mong Padre Siano ang kana gyung kanabang gitawag tog notorious gyud nga prostitute ba nya gwapa kayo nya mangaon og si Padre Siano nya makita ninyo asa man niyo isulti. Buangon sa mamaya. Ing nadayon ninyo pagsulti. Si Father Siano no, naagid siya Sacred Heart. Nakasintro gud siya sa makaluluoy. Siya nga naman, dito ay nangaon sila niya. Pag human, nanood sila sa motel. Siya nga naman, kay gi-counseling to ni Father Siano. Di ba? Naman na siya. Simbako. Hastila, no? Si Jesus ay ang mga buutan katong mga Pariseo nga magpuasag kaduha sa usa ka semana maghatag og tithing kanunay ang naong tuas templo gasigig ampo nahimong mga marites tan-aw nilang Jesus dito kuyog sa tanang mga kobradors buhis ni kaon kuyog dito mga makasasala ingon dayon sila nganong ni kuyog man na inyo magtutudlo sa mga makasasala nganong ni kaon man na ingnan dayon silang Jesus wa ko muanhi paras mga maayog lawas ni anhi ko paras mga masakiton ang makasasala di ay mga igsoon paras Ginoo masakiton sa tao nga pulos nagkinahanglan unya ang usa masakiton ang usa himsog og lawas kana mga Jesus among gitawag dinhi ba mangayo in taon og bugas igtan-aw nimo katong usa nga hiwi ang naong unya porti pag yung daghanang noka nya ang usa porting himsuga na pag kilay 20-25 make up paggamay pulo sila nangayo kinsa may imong tagaag dako-dako wa man gitay balibaran dinhi pero ang ato yung tagaag dako-dako kadto in taong masakiton kumparar sa maayog lawas gikuno lingi ay imong tupad ing namay kaglawas
Oh, na inig pangayo na to, gracias Ginoo din eh. Kisa may taga gracias Ginoo, kanang galakaw nga tarong kayo o nag-walker. O nag-wheelchair. Basig ang dako-dako ihatag katong nag-wheelchair. Ihatag sa Ginoo nga grasya. Mao na ang kasing-kasing sa Ginoo. Ako bitaw karon, I am torn between two lovers. Nahigugma ko sa Compostela, naadto ko ibalhin, nahigugma sa ko dinhi sa San Vicente, diin kuhaon ako karong August 5. Sa tinud-an ay, I love you all. Ang taga dinhi, magsigigingon, padir, ayaw, lagbiya, padiroy, niya, naingon sa ang taga Compostela, yes, padir, ngarina, padir. Nabi, karon, kinsa man roy mas makaluluoy, ang Compostela o kinsa may mas nagkinahanglan ba, ang Compostela o ang San Vicente? Ang ato dinhing San Vicente kaning atong simbahan, dunay akong gipakwenta na gid sa atong atong treasurer na ay 70 million nga utang nga bayronon. 70 million. Ako ni i-declare dinhi online kay katong balay diha nilang ni cafe nga atong gibayran, wa pa man kita kabayad ato kay wa pa man kita kabayad tibuok kumbinto, so nagutang-utang ta, nagkautang-utang. So gitotal ang tanan 70 million. Mao nay akong ibili ninyo dinhi og sa bag-ong pare. Nya inigtabok na ko ngadto sa Compostela, naagya pong ko'y commitment nga motabang dire. Pero ang ako ng priority, mauna ang bag-ong parokya. Wa sa ko kahibaw unsa say panginahanglan didto. Dili sad pwede nga kani akong unahon. Inigabot na nako didto. Kadto gyud akong unahon. Kamo may mga parishioners dinhi, kuyog sa bag-ong pare nga buutan ra ba sana Father Moyne Lapa. Kusog sana mo trabaho parokya. Kuyog niya. Binlan tamog 70 million. Kinsa maroy mas nagkinahanglan. Ay may mas murag luoy ang diri nga nag atubang aning 70 million nga ang mga tag-iya aning maong mga kwartang atong gihuwaman nangandoy nga karong tuiga masitol unta ni. Karong tuiga o kadto ba didto nga willing to wait. Okay, mao naman to ilang kahimtang. Wa ko kibaw unsay kahimtang didto. Nya, karaan man na nga simbahan, karaan nga parokya, in fact, shrine pagani na. Sa to paanad sila didto na sa ilang sitwasyon. Kita din ikan nangandoy man tang mulambo, mo nang nakapalambo ta pero naay lagi bayronon. Naanatay sistema unsaon pagbayad kining ato dinhing kahimtang. Mura ba taba og sa gubat pa naka-sit up na ang atong mga artillery. Kanang atong mga warfare naka-sit up na. Ang uban mga kablitono na lang aron mobuto na. Inigbalhin ako mga tangtang ning tanan musugod sa zero. Kung sa ako pa isip mag-uuma na human nagkaingin, gibugwal na ang yuta, gitamna na gani, nisugod na ganig tubo, inigani ang kita ana mao'y ibayad sa utang. Nya karon mubalhin ko gubo ning tanan, mga matay ning tanan, nya kamo magsugod na sad mo kaingin. Muna, I am torn between two lovers. Tabangi ko ninyo pag-ampo nini og magamit ta og Sacred Heart sa atong mga authority sa simbahan, hain man ani kaha ang angay tubagon dinhi o didto. Di man nato pwedeng dunganon, you cannot serve two masters at the same time. Giuna ni Hesus ang mas makaluluoy. Aritas politika atong hisgutan gamay, kining impeachment sa atong Vice President, issue kay ni rong dako. Naay mga senador o mga congressmen, mga politicians, mga lawyers nga nag-ingon, ipadayon gyud ang hearing.
Nya naasay mga politicians, mga senador, congressmen nga nag-ingon i-remand usa mo nang ilang gibalik karon sa Congress. Dako kay nang issue na mo ingon wa magbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Nasay mo ingon nagbuhat ang mga senador sa ilang trabaho. Karon unsa may rason aning mga anti-impeachment nga senador, sama nila ni Bato, nila ni Bongo, ingon sila, nganong kani may atong unahon isip Senate nga daghang ing gigutom karon, nagkinhanglag tambal, nagkinhanglag pagkaon, nagkinhanglag mga balay, nagkinhanglag employment, nagkinhanglan og safety nga kaning katilingban. Gipakita ganito ni Senator Bongo kuno daghan kay siya mga bills nga mo address aning iyang gihisgutan wa karon atubanga sa Senate ang giatubang, ang ipaatubang ang impeachment. Makatubag ba kuno na sa panginhanglas tambal, kagutom, mga balay, employment o kaning gitawag natong peace and order? Ana, kamo nalay hukom ana. Nakadungog sad ko nga dunay mga balita sa atong probinsya karon sa Sugbo na ang atong bag-ong gobernador nga nilingkod, first day sa iyang paglingkod, pirma din siya 12 executive orders. Ang gauna mao ang pag-address sa medical need sa atong mga hospitals, 16 ka mga hospitals sa atong probinsya. Iya dayong gibudgetan labing minus manting ito tag 5 million para mahatagan dayon og mga igo-igong supply sa nagunang panginahanglan, tambal, mga gamit og mga doctors and nurses nga mo attend. Maayo ba ang iyang gibuhat? Nara ninyo unsa na inyong tubag? Kung atong basihan ang katong nasyonal nga isyu nga giingon ni Senador Bongo nga kamusad kahibaw sad mo anak, ako kahibaw sad ko anak kay ni aman ta dinhi gasigi man tag pirma anang nanginahanglan kana girong kagutom kaning kakabos ang atong mga estudyante wa na sila libre nga mga eskwela. Nato ingon libre nga eskwela di na siya tinuod kaayo sa pipila lang tingali na daghan kay rong wa na ka eskwela tungod anang wa na gani hapit pamliti, wa na gani hapit palit anang ilang mga requirements. Bisa na lang gani sa senior high galisod na sila eskwela padayon. Mangayo nato din higpliti, mangayo nato para uniform. Hasta pang mga graduating students wa gani ikabayad para sa mga graduation requirements. Halabi na gid ang ilang mga thesis, kanang ilang mga research, mangayo nato din mao na nga makaingon ta ba nga kani man tingali ang panginahanglan. And congratulations sa atong bag-ong Governor Pambari 4, gitubag niya ang usa sa mga daghan kayong nagunang panginahanglan, ang atong panglawas. Gitubag din niya gisunod sa niya karon ang pahin sa atong pagkaon o uban pang mga seguridad nga gikinahanglan sa mga kabos. Pero nangandoy ko nga unta dili ni ningas kogon kanang sa Tagalog bang gitawag og ningas kogon action, kana bang inigsugod buto dayon pero iniglahutay hanaw. So Governor Pam, kaila man gyud ko nimo sad hinaut unta isip ako pare magampo ko nga maayo unta ang pagsustenir niini og sa kuyog sa tanang mga mayor sa atong probinsya og sa syudad, mga politicians, kuyog ta sa pagtubag niining panginahanglan sa katawhan. Sacred Heart kanunay ginang mupili unsay panginahanglan. Sa atong unang pagbasa, si Abraham nagkinahanglan na nga maminyo ang iyang anak. Mao nang nangita gid siya og pamaagi aron nga maminyo ang iyang anak. Iyang gitabangan og ang Ginoo na nalangin ni
Abraham og natuman ang iyang pangandoy. Kay grabe ang iyang pinginahanglan, kay hapit na siya mamatay, patay na sad ang iyang asawa. Si Isaac nagbangutan kay mamas boy man to siya, namatay iyang mama, gipulihan dayos Ginoo og asawa. Kining asawa mao gini mo pili, mao gini mo puli dayon sa role sa mama. Mo'y mohapyod, mo'y mohilot, mo'y moatiman, mo na kaming mga pari, wa man may asawa, mangita tingali. Adili sa no kay mangita lang sa Miss Ginoo, mo'y mohapyod namo. Nang ang Ginoo gyud kinaiya gina niya nga iya yung atimanon ang panginahanglan, ug ang duha ka manginahanglan unahon gid niya ang labing nanginahanglan. Muna karon iampo sad nato ang among mga reshuffling assignment nga unta makahimo gid mig maayong mga decisions, dili lang kay authority ni idritso dayog ana, kung dili mutimbang-timbang gyud hain ang mas makahatag og labing maayong paghigugma o pag-atiman sa mga nagunang panginahanglan alang sa kalambuan sa atong katilingban o sa atong kaluwasan. Mga igsoon, mianhi si Hesus aron pagtawag sa mga makasasala o pagtabang kanila. Busa, kitang mga makasasala, malaumon nga muingon, mapuangurong amahan, kaluy kami. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga huyang ug mga makasasala, makaangkon og kaayuhan diha sa balay nga gitawag og simbahan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, magamatinud-anon diha sa ilang pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga dinhi niining Eukaristikanhong halad, makasinati kita sa maalimahong kaluoy sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga kabigo nato uban sa kaluoy o pagsabot, sila nga nagpuyo og masalaypong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong amahan, kaluy kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa mapaubsanong mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tungod sa imong
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagbayan sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili ikag-asoy mong kaayo. Itugot na sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo og angay nga gasa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang managibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo o gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo og tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa way hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos o mga anghel, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdum usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng katungwa na naghandom kanila o nga biktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang ginghari sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kanuy kami. Kordero sa Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay mong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mga ayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasaylugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Inaud Ginoo imong pamation. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, og maangayan kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Sacred Heart. Apan kining atong kabalaan sa kasing-kasing magpadayon ra gyud ni kun ato gyung alagaran kanunay ang labing makaluluoy, dili ang ato lang nagustuhan. Atong pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig padayog palit natog mga slots. Ako sang padayon nga pasalamatan ang tanang mga tao nga miabi-abi nako dito sa USA sa akong mubo nga bakasyon, o minghatag natog mga donations nga ningkabat og mga $34,000 kapin. Nakatabang-tabang gid nato dinhi. Hinaot pa unta nga panalanginan sila sa Ginoo og ang nasod sa Amerika. Unya ang kuan nato, giatubang nato dinhing mga problema karon, ato lang yapong padayong iampo, no? Labi na ning 70 million mga matay na balangkataan ni di pa.
Pero na may pamaagi ang Ginoo. Mura raman sa ni gamay ra kay ni siya ikumparar sa dako kayong bahandi sa Ginoo. So kung unsa man ang iyang kabubuton ug atong sundon, masulbad ra gid ning tanan. Ang ato sang YouTube channel nga kaning Padresiano Ubod, doon na ni mga 255,000 ka subscribers. Padayon na sa din ninyong support kada adlaw, view, like, share. Atong niaging buwan sa Mayo, nakadawat na taog atong share sa income niabot og mga 271,000 kapin. So atong pakpaka na sa dang YouTube sa ilang pagpaambit nato. Nagamit nato sa mga Jesus nga moanhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambaan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon